Oh, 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 oh. Di malikayan nga mo abot ng mga problema. Usahin nga makaingon na tanga di na kaya. Tungod sa kapait makaingon na tang dili na. Pero sayop di ayang ingon anak nga eksena. Dapat nga mo salig ka sa kahitasan. Sa mga pagsulay siya at tuwa nga duulan. Wa nay laing masaligan, wa nay laing madaganan. Kung mo saligtan niya siya andam nga mo tabang. Anaa siya kanunay nga kanato nagalantaw. Siya nagauban bisan asa patamo lakaw. Siya nagagabay bisan asa patamo panaw. Iya tanggi ubanan anaa siya matag adlaw. Maunga sa matag problemang mo abot. Ayaw kawala sa paglaom sa ligniya og hugot. Tungod kay wa nay laing makasulbad. Sa mga problema ang Ginoo ray musulbad. Salig lang taniya nga makaya ang mga problema. Dili ta mawatan o pagsalig. Dapat nga sa Ginoo ta mo sandi. Salig lang taniya nga makaya ang mga problema. Dili ta mawatan o pagsalig. Dapat nga sa Ginoo ta mo sandi. Karong panahon na sa Ginoo ta mo duol. Siya ray makawala sa tanan mo nga kaguol. Siya andam mo tabang kung ikaw nang hinahanglan. Naa siya kanunay andam nato nga mo tabang. Dili solusyon ang pagpakamatay. Dili na maoy tubag sa problema nga gamay. Dios ra ang makawala sa tanan na pagsulay. Siya ray makaayo ug siya ray makahupay. Maungayaw kawala sa paglaom. Diyos ra ang makawala sa pagdagom. Bisan gipalit kas mga problema. Na ang Ginoo adto ta mo salig niya. Salig lang taniya nga makaya ang mga problema. O pagsalig. Dapat nga sa Ginoo ta mo sandi.